RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Carla, hinggod ang pangidaron, 23 anyos, single, taga-Leyte ko, apani ako karon magtrabaho sa Cebu City, kay diri ko makakita og trabaho human sa akong graduation sa college. Punto medikal kini akong suliran, kabahin kini aning akong gipamati, nga ang akong gipasanginlan, nga mao'y nagkaingon mao ang aircon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pag-ayo-ayo dito sa syudad sa Sibunak, ha? Kay lahi na baya dito kaysa dinhi sa atong probinsya. Dagan na ba yung mga binuang dito, nak? Ma, wag kay angay ang kapalakan ako. Kay may trabaho na ba yung nagpaabot na ako dito? Ang akong classmate na nga si Cassie ang magpahilo na ako dito. O, adtorasap ko po yung uban niya sa yung boarding house. Dool raman ko na sa among trabahoan. Maayo di ay. Aron dool raon niya nimo ang pagpauli. Maulay ki ma, mo nang ayaw nagkabalaka, good. Mag-video call lang unya ko. Aron dili kami ngawan aning gwapa ni mong anak. Nala, sige na, oy. Kaya nagpaabot na si Papa nimo nga muhatod nimo sa pantalan. Unya, inigabot nimo sa Cebu? Sugaton na kong kasi sa pirma. Mao niyang atong stihan din sa Cebu, Carla, ha? Og, kita ka na tas ka building nga makita gikan din sa atong bintana. Mao nang atong trabahoan. O di ba, malabay ra gali natog bato. Mao, bisan og medyo mahal-mahal ning atong boarding house, dili na ta maalkansi kay dili naman ta magpliti. Og mag-share mo sa tas abangan din kagdit ha kay i-on ako ang aircon. Ay, aircon na ni imong kwarto? Ay, uy. Dili ta magsilbi din sa syudad o dili ta mag-aircon day kay pertigyong inita. Hala, Wala ba gid ko maanad anang aircon, uy? Ay, maanad na kas kadukayan, uy. Ilabi na kun, bubati ka nagkainit din na. Magpangita na dyan ka, ani. O, wasa dyan kayo laing choice. Kaysa trabahoan, sa atong opisina, aircon man sab. Ay, mao pa? Ano di, ay, di ka ganahan og aircon?
Kuan ka nang... Uy, di man gani kumusa kay van, kay aircon lagi. Uy, malipong dyan ko sa baho sa aircon. Bahala nag-mag-cheap lang ko. Ay, maana na lagi kas kadugayan, oy, Carla. Og, wala kay kalaing choice. Gawa sa mag-anad-anad ka. Ay, taron pa lang ka ni ay. Marag pingot naman ang akong ilong. Unsa? Pingot na gid kay akong ilong. Maglisod ako ginhawa kay Murad. May para sa ilam sa akong ilong. Tungod yun ni sa aircon ba? Ay, magkagwanta ba ka ko aning trabaho Laban na kay kong uay. Og sakit sa pangakong mata. Tuod. Ang sakit man na akong mata. Examine. Upag maning akong mata. Ano man eh? Kung ang uban, ganahan kayo og aircon. Ako, bukid, gid kayo na ko ang aircon. Lain ang pamati na ko sa kong lawas sa sobrang bugnaw. Og daghan kong mudon, sama sa kong ilong nga magpingot. Nya kabuhion ko. Ug unya, panugnawon pagid kong maayo. Para nako, mura na hinunog makaluyan ako ang sobrang kabugnaw. Nagpa-check up yun ko atong tungura sa doktor. Unya. Onya, ang sabay sultis, doktor. Respiratory tract infection ko, no? Infection? Pero hindi ko matuo eh. Sa allergy dyan din ako sa aircon ba? Wala tayo, uy, makonsensyam sa tanimo, uy, nga maangin ka na ako nga mag-aircon. Kuan man sa gubod, uy, di ko mabuhigway aircon, day. Maglisod ko sa paginhawa po sa kainit. Sige lang, day, uy. Kaya may tambal naman kung tumaron po. Ingon man tong doktor nga para anti-allergy ko, no? Unya ka imong mata, unsa man kuno to? Una lang na ko ipapilog pa check-ups, doktor. Kay pag ato na ko sa doktor, nga dugay ko sa kawas, nya uy aircon ba, naulian man pud uy, nawa, ra? Unsa? Ba nang nagtuod yung kong allergy lang yun lagi, tungod sa bugnaw, day. Sa aircon ba? Pobrehon na magutaw ning akong lawas, day, kas. Wa mi maanad inis amo, aning aircon. Ay, basta lagi, basta, maanad ra kas kadugayan, promise. Asab. Maglisod na sa kong ginawas kapingot sa kong ilong. Kalamit ba ang patyon sa aircon, uy? Pero sinay kasi, nagnganga, gido kinatog, ay. Sana all, uy. Ako ani, maglisod ko katog, kay murag di ko kaginawa. Nagngut-ngut na sa bang akong mata. Ita, uy. Marag di gid ko magsilbi aning kahimtang nga da. Carla, hubag ang imong mga mata. O gusto ni nasa pikas imong mata. Hala, mura lagi og may bukol sa imong mata. Ha? Di ba sa nibuinggit kaya ni aman dapit sa tabon-tabon sa imong mata? Aw, di mura lagi siya sis. Makoy? Lagi ka pa gani, oh. Kana. Irab na din napita. O, di ba? May murag lingin, oh. Oh. Hala. Oh. Hala, uy. Mao siguro din niyang nagsakit. Wamanggod din ako hikapa kay sakit man hikapon. Ay maklaro manggod nga may bukol. Ilabi na inigpiyong nimo. Hala, usa man ka ni?
Saw niya ka diha. Wara maming mama ni mo diha. Pauli dire. Kaya dire lang ta magpatambal sa ato. Unya, ang akong trabaho pa. Ayaw ka wilian ng trabaho ni mo diha nga masakit ka. Dagat pag makit ang trabaho dire oy nga dili irkon ang imong matrabahuan. Pauli dire sa ato, Carla. Pa? Nagkuul ko, Angie. Kay kinilaging allergic ko sa aircon, mo may babag nga makatrabaho unta kog maayo nga trabaho. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, allergic ko og baho sa aircon. Di gyud gani ko mo sakay og aircon nga sakyanan o van kay malipong ko. Unsa man ni nga sakit o disorder, mao ba ni ilang gitawag og dagaton? Ikaduhang pangutana, aircon ang among boarding house o sa opisina. Mupingot man ang akong ilong nga murag may nagbara nga sipon. Nagpa-check up ko. Respiratory tract infection ko no. Unsa man na, ug diin man na nako makuha. Ikatulong pangutana, ang akong matasab, muhubag kon madugay ko sa aircon nga lugar. Ug may murag gamay nga sis na baya nga mitubo dapit sa akong tabon-tabon. Ngano man sabni? Sa aircon sab kani? O sa sige na kong tutok sa computer sa trabahoan? Ikaw pa to katapusan. Papaulion na lang ko sa akong papa sa amo aron patambalan. Asa man may muduol nga doktor? Uon sa may akong buhaton? Aron makasugakot ko og dugay anang aircon. Kay kabuhuyon gud ko basta aircon. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong soliran, Carla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga inyong mga medical problem, kay usa man ako ka medical doctor. Inyong mga psychological, emotional, behavioral, personal nga mga problema, kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo, mamili lang mo. Saon? Pwede ka na padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osimena Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kani nga life is a gift. Enjoy every moment of it. We are blessed and those who trust in God. All right? So, ang atong magtatampo karong adlaw mo si Carla, 23 years old. Taga Leyte ni siya, no? Waman pud gi-specify ni Carla, Southern Leyte, Northern Leyte, Western Leyte. Basta kay niya na siya karon sa Cebu City na muyo. Usapan siya ka single, usa ka college graduate, tumasa na batin na to ganina sa drama, may tungod kini sa iyang problema sa iyang panglawas kay murag connection ani sa iyang paggamit og permi og aircon, no? Ganad-anad naman sa kuning aircon god, no? Pinder gid ni sa tao pod nga mogamit og aircon. So unang pangutana ni Carla, tumasa na batin na to sa drama, allergy ko na siya o bahuan sa aircon. Dili dili mo makauyon siya sa aircon, dili siya musakay og aircon nga bus. Because maglitsod po siya sakay og aircon nga taxi, no? Kay malipong man siya. Unsa mo kuning diagnosis, Dr. Obra? Motion sickness bagday mo dagaton. Well, apil lang gutingali po na ang motion sickness, Carl, no? Kay kung mo sakay tag aircon nga sakyanan nya wa ta maanad, no? Ninumdum na ko sa kumasilingan sa una dito sa Sugod, Southern Leyte, no? Ini mga taga barangay ba nga malagi na katag sarapod makasud og mga lugar nga mga aircon, mag-adjust ba ya ang imong lawas, no? Ako mismo, akong i-share nimo akong experience personal, no? Sa una, okay rin yun ko, wala aircon. Pero pag nakasulay na ko aircon, di naman ko maka-relax, di ko makatulog, di ko mahimutang, bati kayong paminaw, no? So, kuan ko ano gani, anad-anad, no? Naapo tayo gitawag og motion sickness, lahi po na siya. Nadisi ka, mura ka gidagat, kasukaon,
Ulahi po na siya sa kanang allergy ka, no? Labi na ko nang imong aircon walay limpyo, ay daghang mga abog-abog da, ay nag-blow sa iyang makina, maapil ang mga dust, maka-cause ni siya mga allergic reaction, no? Kaya ang ila ko nung boarding house ni Carla din sa Sugbo, aircon. Nya nga to siyang office, aircon sad, no? Magpingot na ang ilong, nya murag na ay mo bara. Simptoma pagkahaka ni sa urinary o upper respiratory tract infection. Murag dili tingala lahi man ang upper respiratory tract infection. Kaning as the name implies, infection meaning there is an germ or bacteria or viral virus nga involved diha, no? Kung magpingot ang imong ilong, suod ka sa imong boarding house nga aircon, nga imong opisina aircon, no, pwede ra mo kag mag-electric fan o kamaanad, no? Kay kining mga simptomas sa allergy aning aircon, magsig atsing, magububo ka, mangatol imong mata, no? Natol imong mata but imong mga panit, nam. Ya, oryo naay mo hubag-hubag diha kay sige na naman kag-count, no? Labad imong ulo, nga maglisod ka ginawa, siyempre kay na may murag mubara sa imong pagginhawa. Unya maapektuhan sad ang imong tulog. Kay kung dili normal lang atong pagginhawa, walay enough oxygen nga mosuod sa atong lawas, it goes without saying ang ato sang normal physiological processes sa atong body ma-affected sad. Dili well balanced ang atong homeostatic functioning, no? So ako'y ka-advise nga please clean your aircon, no? Kay nabayan na dahay mga akong balikon, ay mga abog diha, no? Ay mga wata kasigurado og sa inyong opisina na basay manabako, no? O naabaroy kanang mga baho nga dili mauyon ng imong ilong, imong upper respiratory tract. Kung mayong kag upper respiratory tract infection ba ni, to roll this out, you have to submit yourself for complete blood count. Kaya makita na diya, taas ka niya imong WBC count, meaning to say, there is an infection going on somewhere in your body. Okay? Sunod niyang pangutana, muhubag ang iyang mata. O siyempre, muhubag, muswil ba yung imong mata na ni? Ma-irritate magod ang imong mata, imong ilong, imong dunggan, imong muscle sa imong ulo, o dugay sa aircon nga lugar, lagi siya magkuhan, standby, muhubag ang iyang mata, naanak ko na murag ning butoy, dapit siya ang tabon-tabon sa iyang mata, ngano makaani. Dako nga akong pagtuo, Carla, nga nagka-allergy rhinitis ka, na? Allergy rhinitis, also known as vasomotor rhinitis, no? Kung naay dust, pollens, molds, kini mga hugaw sa atong mga iro o iring o smoke nga ma-inhale nimo. So balikon, this can cause headache, discomfort o ma-dehydrated ka. Irritable ka, labad din mong ulo, kay masuko. Sa puton, ha? So kining sunod niyang concern, papaulion lang ko kuno siya sa iyang parents ngadto sa Leyte kay mo lagi na nagka-allergy na siya ngani unsa mo kunong klaseng doktor ang iyang duolon ug makasugakod ba kuno sa dugay parang makasugakod siya sa dugay nga aircon, ha? Unsa ni kabuhion na siya kun dili gyud maka-adjust sa air condition place, you better find a way nga medyo ma-minimize or i-low ang temperature. Nanathulo, i-high ang temperature. Bot mo kay pasabot kung ang imong aircon naka-program sa 17, 18, 19, pwede man nimo nagibutang sa 24, 26 na at least dili kayo bugnaw, ha? So ang imong duolon ani nga doktor kining allergologist, pwede internal medicine, no? We have so many here in Metro Cebu nga mga doctors nga internal medicine o kaning allergologist ang among duolon, no? Kung magamit kani ka og aircon, kung mahimo lang ayaw paggamit og electric fan, ha? Kaya ang electric fan, ang hangin sa electric fan moisture up sa ugaw ng dapita kung asa man ka nahimutang. Ang akong mahibalaan aning tambal mga naning problema sumasa kong pag-practice as a medical doctor is kaning mga antihistamine. Unsa may mga example ani mga antihistamine, kaning mga decongestant ba, no? Kaning loratadine or claritin, kining cetirizine or Berlix. Napakoy common gyud ako ning iresita sa akong mga pasyente na inganing problema kining diphenhydramine hydrochloride or marketed as Benadryl. So I also advise you to take plenty of water para dili ka
dehydrated. And kung naalay mga limonsito da or any source of vitamin C, you take plenty of vitamin C para nga at least man-neutralize ang imong body functioning. So, hinaot nakasabot ka sa akong speaker ni mo, Carla. Kung ato sa libuan, millions na naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Labi na din sa Cebu City. No? Isar ba ito'y akong i-greet din sa Cebu City. Katong akong gipalitan og buwak da sa Lower Busay. Thank you very much. Inyo kong gipahangyo na, no? Sa Lower Sitio Utak, Lower Busay, Cebu City. Mga Kabato family, si Danilo, si Marlene, si Jane, si Lia, si Santander, Christine Bakang, Rosana Impang, Leo Labis, o si Edgar Gabud, no? Salamat kayo, Ed. O katong mga taga Alburi, Liburon, Karkar, Cebu. Mayang pagpaminaw sa mga Kampugan family, si Marlix, si Marpili, o si Badong. Ato mga listeners sa Dubai, si Miloni, Albiro Kimpan, o sa Kuwait, si Tismel Caballero Barliso, no? Mayong pagpaminaw, kining uban, sa sunod na lamang po nga itong Sibya. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mga programa sa Remen. Taas kita rating din sa tong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Ariman. Daghang salamat o mayong